Okay. Hello, may gabi. Magtuon taron about sa two kinds of tithes. Hello, may gabi sa inyo ha, naglantaw. Ay, nag-chat sa ko na. So, may gabi diri sa mag-live ron sa tindahan kay napunta lang internet sa akong balay. Itong topic ron is about tithing, mga igsoon. O may gabi Sheila May Likin Otero, may gabi watching here in Saudi. May gabi ma'am. So karon nga gabi ito na nato ang tithing. Unsa din ang tithes? Kay mga igsoon, ang uban wala pa kabalo unsay tithes. Kay natoy bata ay natoy tawo nga gipangutana ba unsay tithes. Ingon niya kanang tithes is pulo. Kada Domingo daw maghatag sila pulo or 10 pesos ngadto sa Ginoo kay ang tithes is pulo. May igsoon ang tithes is gikan kana sa Hebrew word nga maaser. Ang meaning gyud madto pa sa King James Dictionary is the 10th part. So tithes meaning the 10th part. So ikapulo nga bahin sa imong income. Panlitan imong income is 100,000, ang imong tithes na is ang 10,000, no? Mao nang imong ikapulo. Ug mao kana ang traditionally ginahatag nila ngadto sa Ginoo biblically. Mao na ginatudlo sa Bible nga ihatag nato sa Ginoo. Now, ang tithes is ginabuhat kini sa nasod sa mga nasod sa Israel, no? Ang Israel mga igsoon wala sila king sa unang panahon. Ang ilang king is ang Ginoo. Gitawag kini nga theocracy. So kung maghatag sila og tax, ila kining ihatag ngadto sa Ginoo. Bali ang tithes is usa kini ka tax nila ngadto sa Ginoo, no? So mayong gabi, good evening Argeline Dura Maniano, good evening Pastor, God bless. Ronil Omigos Gumapang, God bless, maayong gabi sa inyo ha. Salamat sa inyong pagpaminaw mga igsoon. Now, hili ba ka mamuhatag og tithes ngadto sa Ginoo? Now mga igsoon, sa unang panahon gitudlo sa Ginoo ngadto sa ilaha nga maghatag silang tithes. Now, para asa kining tithes? Kung basahin mo ang Numbers 18:21 to 24, gihatag kini sa mga Israelites para sa mga Levites nga nagserve sa Ginoo diha sa templo. Kay ang mga Levites o mga pari sila man ang gadumala sa nasod sa Israel sa unang panahon. Now, doon ay tulo ka klase nga tithes. Una-una, general tithe. Mabasa nimo sa Deuteronomy 27:30 to 32. Ang tanan nga ikapulo sa tanan nilang halin, tanan nilang nga abot sa yuta, abot nila diha sa mga katamnan, ang tanan nga ikapulo ilang ihatag ngadto sa Ginoo. Gitawag kini nga general tithes. Dayon gibalaan kini unsa man, ha? Okay. Gibalaan kini mga igsoon kining tithes, mahigda-higda lang sa ako. Ipalingkod ko sa akong igsoon, maghigda-higda lang sa ako mga igsoon. Now, balaan kini para sa Ginoo. Kining tithes is ilahi gid kini para sa Ginoo. Balaan gani may igsoon meaning lahi, ha? Balaan, banal, meaning na lahi. No, ilahi ka ng ikapulo para ngadto sa Ginoo. Mao ka ng una klase nga tithes, general tithes. Uy, pa-shoutout si Marie Ray, pa-shoutout. Good evening, Vince G. Good evening, Pastor. Pa-shoutout. Shoutout! No, saan man nag-shoutout, no? James Gon, idong pa-shoutout, Pastor. Sa among balay diri sa Tibulo with Camille o akong anak ni Juni. Ang ikaduha nga klase nga tithes is annual tithes. Mabasa nimo sa Deuteronomy 14:22 to 26. They will eat sa ilahang tithes taga tuig kini mga igsoon para sa feast, annual feast nila para sa Ginoo. So mao ni na sila tithes, taga-harvest nila na sila ikapulo nga ihatag sa Ginoo, napagid sila tithes nga ilang ihatag sa Ginoo taga tuig. Panalitan na ilang tibok income sa isa ka tuig is 100,000. Ang 10,000 ilan ang ihatag ngadto sa Ginoo. Pagkatapos gibasa na ko ganiya sa Bible, pananglitan layo kay ilahang balaybag ngadto sa lugar nga gusto sa Ginoo nga magkaon sila. Ingon ang Ginoo nga kung layo kayo ang inyong lugar, unya ang inyong dala mga hayupan, ibaligya na inyong hayupan
Dayon ang kwarta ana inyong dalon padung dito sa lugar nga inyong lugar bitaw nga inyo bitong lingkuran para magkaon sa pagkaon nga inyong tithes ngadto sa Ginoo. Ibaligya mo na niya ang kwarta yung dalon, kwarta na lang yung dalon ngadto sa lugar nga gusto sa Ginoo nga dito mo magkaon sa inyong tithes tubangan sa Ginoo. Pag abot niyo dito sa lugar, magpalit mo dito og ox ba o bakaha, sheep, pagkatapos inyo dayon ng kaunon at tubangan sa Ginoo. Ha? Unay pamaagi sa annual tithes. So ang general tithes is ihatag nimo sa Ginoo para sa mga Levites kay gatrabaho man sila dito sa templo, dili ba? Ang ikaduha nga tithes is annual tithes. Ilan ang pagabuhaton kauno na nila, no? Sila mismo mukaon niya na. Ate nga na pastor, na sa Deuteronomy 14:22 to 26. Pambasahon sa nato ning mga yakuan di ani be. Arlie Thomas from Hong Kong. Uy, mayong gabi, ma'am. Jemlyn Maghanoy, Palahang. Good evening, Pastor. New follower here. Uy, good evening, ma'am. Roberto Orais, maayong gabi, Pastor. God bless you. Salamat, God bless sad. Miss Say Roberto. GR Hinses, maayong gabi. Pa-shout out, maayong gabi. Raquel Relente, watching from Tabangco, Leyte. Uy, ma'am, maayong gabi. Layo kay ka, ma'am. Na ako sa Misamis Oriental, naka sa Leyte. John Favored. Uy, favored yun. Salamat Pastor sa pag-explain. Welcome kayo. Napa ikatulong nga klase nga tithes. Ato nang matunan karon sa ikatulong nga klase nga tithes. Dayon Joe AC watching here Pastor from Basilan. Uy, kumusta ang Basilan? Nakanhab Banisilan daw na daw na. Okay. Now, muna ikaduha nga tithes sa ikatulong nga klase nga tithing mga igsoon. Isa day ha. Okay. Then ang mga Levites, ang mga Levites, di ba, sila man tagaan sa tithes, di ba? Kini mga Levites, mga igsoon, muhatag pag gini silang ikapulo para sa mga pari. Ang best sa ilahang nadawatan, ila pa nang ihatag ito sa mga priest. So, mo kini ginaingon nga, ikapulo sa ikapulo. Kung ato i-apply karon ang mga pastors, mo mo dawat sa mga office, sa mga membro, o sa mga ikapulo sa ikapulo nga gihatag ngadto sa pastor lang ihatag ngadto sa Ginoo. Ang ikatulong nga klase nga tithing mga igsoon mabasa nimo diha sa Deuteronomy 14:28 to 29. Kabalo mo unsa nang ikatulong nga klase nga tithing? Taga tulo ka tuig muhatag sila tithes sa Ginoo. So lahi itong taga-harvest nimo no muhatag og tithes ngadto sa Ginoo. Lahi po tong tithes nga annual nga tithes nga inyong kaunon. Lahi po tong ikatulong nga tithes nga imong ihatag sa Ginoo taga tulo ka tuig. Katong annual taga tuig. Kining ikatulong nga klase nga tithes taga tulo ka tuig. Mabasa nimo sa Deuteronomy 14:28 to 29. Pananglitan mao na igsoon ha. Mao na igsoon. 2022, 2023, 2024 pagka 2024 muhatag og tithe sa Ginoo. Ang tibuok nimo nga halin sa 2024 bahinan mo sa ikapulo. Imo nang ihatag sa Ginoo. Matud pa sa Deuteronomy 14:28 to 29. Ang buhaton nimo ibutang nimo imong tithes diha sa imong gate. Sa imong gate ba. Yagyag nimo diha ikapulo sa imong hayop, ikapulo sa imong mga tanom. Aron nga ang mga Levites makakaon kumadto sila sa inyong gate. Kay wala man ni sila yuta nga ilang giuma. Kay gibahin raman sa 11 kabanay ang yuta sa Israel. Diba? Remember that? Gibahin lang sa 11 kabanay ang yuta sa Israel. Dayon, ang mga Levites dito ra sila sa templo. Mag-serve sila sa Ginoo, maghalad sila sa Ginoo. Ang ilang bahin, ang ikapulo sa 11 kabanay sila mo dawat. Dayon kinsa pa ilain nga mukaon, dili lang ang Levites kundi apil pud ang mga strangers. Apil pud ang mga walay ginikanan. Apil ang mga widow. Pwede sila mukaon dito sa gate. Kaon sila diadto. Nga walay bayad. Libre to. Tithes to. Gihatag to sa usa ka buutan nga tao para sa Ginoo. Ug ang mga Levites, mga pobre nga mga tao, mga walay mamagpapa, mukaon sila diadto.
So mao na ang ikatulong nga klase nga tithes mga igsoon na. Pero mga igsoon, dili lang kanang tulo ka tithes ang ilang ihatag sa Ginoo. Pag-iisa ang free will nga ilang ihatag ngadto sa Ginoo. Mabasa nimo sa Exodus 35 to 28 o Deuteronomy chapter 16 verse 10. Mga igsoon, ingon ang Ginoo, panahon ito sa ting-ani bitaw, maghimo sila pista sa pag-ani. Ay lang buhaton mga igsoon mao gani. Sa isalod sa isa ka semana, magbuhat sila og pista sa pag-ani. Unya pagkatapos ang buhaton nila maghatag sila sumala sa ilang abot ug sumala sa ilang kabubuton ngadto sa Ginoo. Dayon maglipay sila sa diyang mahatag sila sa Ginoo niya na. Karon pila man ka percent ang ilang mahatag sa Ginoo tibuok kay tulo man ka klase nga tithes. Matud pa ni John MacArthur, ako pong gikwenta-kwenta. Niabot og moabot og 33% tanan-tanan ilang mahatag sa Ginoo. Taga tuig. Ilang mahatag sa Ginoo. 33%. Sa general tithe, sa annual tithe, ug taga tuig nga tithe. Ikwenta-kwenta nako niabot og 33% ang ilang mahatag ngadto sa Ginoo taga tuig sa tibuok nila nga income. Kay dili ba sa tithe, general tithe kay taga harvest nimo mahatag man ka 10% sa Ginoo. 10% na to. Dayon sa annual tithe kay 10% gyapon maghatag sa Ginoo. Dayon sa taga-tuig nga tithe is ang taga-tulo ka tuig ha. 1 2 3. Sa ikatulo ka tuig ang tibuok halina na balhin ikapulo ilang ihatag sa Ginoo. Tanan-tanan niabot og 33% ilang ihatag sa Ginoo. Lahi pa tong free will. Sa Exodus chapter Deuteronomy chapter 16 verse 10. So mga igsoon, kung galikramo ka kasi balik-balik ang offering plate, karaan na kayo ni mga igsoon, gitudlo sa Ginoo, maghatag kita sa Ginoo. Pero, naipangutana, applicable pa ba ang tithing karong panahon na sa New Testament? John Favored, pastor watching you here in North Carolina. Uy, maayong gabi, sir. Carolina, no? Lain na. Sabadi ay, Carolina. Marisa Baya Manday, watching from Agusan del Sur. Mayang gabi. Sharin Enriquez Bornea, watching from Mandawi City, Cebu. God bless you, pastor. Mayang gabi. God bless usab. Mariel Cardama, maayong gabi. Rix Ann Pabadora, maayong gabi. New follower, pastor from Lapu-Lapu. So maigsoon na kayo mga pangutana. If you have some questions, pwede inyong i-type diha sa atuang comment section. Kaya mahuman na dayon ako. Next time, Rixie Huntilla, watching from USA unahan sa Abuhan. Kalay. Kay may gabi da kay sharer. So may gabi, salamat sa pag-share king. So mayong gabi sa inyong tanan, mao kato ang tulo ka klase nga tithes plus 1 katong free will nga paghatag ngadto sa Ginoo. So next time atong i-discuss, applicable ba ang tithing karon nga panahon o dili na? No? Kaya mo ba gaingon nga maghatag ta sa kinasing-kasing matud pa sa 2 Corinthians chapter 6 at chapter 9 verse 6 and 7, no? Ingon pa daw uban applicable pa sa Malakay 3:10. So ato ka nang mahisgutan sa sunod nga panahon. Salamat sa mga viewers, mayong gabi sa inyong tanan. Mauba pastor. Javen Cortez Taro, mayong gabi from Bohol. Shirley Palanas from Iligan City. Mayong gabi sa inyong tanan. Dalay ko ng Ginoo, this is the Truth Bible Program. Mayong gabi, God bless, may pagkatulog. Magampo na before matulog o magbasa Bible before matulog. Salamat sa pagpaminaw. This is the Truth Bible Program.